Straight to the point. Balik ka to ni mga kaigalaan. Di ba nakaingon ko nga basic arithmetic naman eh. Kato ba nakakomentaryo ko kayo nga basic arithmetic lang eh. Kining eh. With due respect sa itong mga pulisan nga naminaw na to karon. I know nga daghay naminaw na to mga kapulisan. Ako mo ingon gyud ko nga kinini ang daghan mong diha nga mga pulis nga mga tarong. Apan maulig ni tan-aw ko kining inyong mga labaw nasuguan na po ni. Medyo nasuguan na po ni. Ato ning pagtagad mga higala. Nya kinini ang kay laliman kaning aman ning report ron sa Sunstar Davao. Ako ning pagtagad mga higala ano. Kining report Sunstar Davao rong taon-taon. Now, matod pa din sa report sa Sunstar Davao. Unahon ta sa tunong gamay lang nga ito nakakomentaryo ko ba? Ama to Jean Fajardo be ato sa pakita gamay. Mao man yang giingon Jean Fajardo kaneo. Ang binigay sa ating datos ay nasa around 60,000 nationwide. Sa tupagkanto kuno nag-gather sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte natong Marso 28, nakuno to sa 60,000 sa tibok nasod. Nya ingon sa mga around 240 to be exact yung iba't ibang rallies na namonitor. 240 kuno ka mga rallies, to be exact. Unya, ang katawhan kuno adto, 60,000. Motoin ko nga, kining 60,000 divided by 200 ka rallies, bisag 200 lang, mabutang sa 300 ka mga tao kada rally. Or gusto siya nga to be exact kuno 240 rallies, kay damay rally sa Cebu, dunay rally sa Davao, dunay rally sa Jensan. So, kung ibutang ta lang nga 240, kana mga higalang 60,000 divided by 240, basic arithmetic man na. Nana sa mga 250 ka mga tao. Timan ka ng 250 ka mga tao. O sa mga estudyante pa na, doon na kay 5 lang na ka classrooms. Nga kada classroom doon na 50 ka mga bata. Mura na sa 250. Tag 50 ka mga bata kada classroom. Hindi kin. Nya imo nang ipa-flag ceremony atol sa flagpole area ba? Kanang flag ceremony, gamay ra kay na. Nya kining mag-jump pack ka mga tao na huot. Dili siguro na 250 oy. Okay ko nga kini basic arithmetic ra ni. Kana bang elementary math ba? Basic arithmetic. Unsa man ang basic arithmetic kanang mag-ihap, unya dayon addition, subtraction, multiplication o division. Amo ra din mong gamiton. Di na kinahanglan nga antigo ka to mga higher math naman to katong mga algebra, geometry, trigonometry, calculus, mga higher na to. Medyo labad-labad imong ato. No, pero kanina ang mga basic arithmetic, bisag mga bata mantigo ini. Unya si Brigadier General Jean Fajardo ingon siya nga 60,000 kuno nationwide. Anak karon mga kagalaan kay mabuking na magyud ni karon di ay. Kay niya naman nila gining mga tool karon sa kini atong cellphone na ana gid tananday, daykin. Now, gitan-aw may gala sa report sa Sunstar Davao. Ako na i-quote ning Sunstar Davao, ha? Ato ko nung i-check no do. Kana, Sunstar Davao. Ay, ikuan sa ko no dong. Ato basahon ni hinay do me. O, kana. Muna siya ang Sunstar Davao. Matod pa, akong basahon na niya atong binisayon para masabtan sa tanan. Matod pa din sa Sunstar Davao. Kana, ipakita ang Sunstar. Kana, ato i-acknowledge sa po na to. Kay lahi mo ng Sunstar Cebu. Nya lahi mo ng Sunstar Davao. Matod pa din sa report Sunstar Davao. Crowd at Duterte's 80th birthday celebration surpasses 330,000. Straight to the point. Tiyan mo na, sa Binisaya, pamahigala sa report sa Sunstar Davao, ang panon sa katauhan atol sa adlaw na tauhan, ika-80 nga adlaw na tauhan ni Duterte, milapas sa 330,000. Straight to the point. Adios, adios. Medyo nasayop, Jean Fajardo ni kalakiha kay kanya sa 60,000 raman kuno tibok nasod. Ang kani Davao ra ba ni? Davao ra, ingon mga higalang report sa Sunstar Davao. Crowd at Duterte's 80th birthday celebration surpasses 330,000. Sa Binisaya pa, ang panon sa katauhan atol sa ika-80 katuig nga adlaw na tauhan, selebrasyon sa adlaw na tauhan ni Duterte, nilapas sa 330,000. Atol pas Binisaya.
Sa Davao na. Sa Davao na, ha? Sa second paragraph giingon. As of 8:40 p.m. on Friday. Ha? Niya na kuno mga alas 8:40 sa gabi niya nang Biyernes. Ha mo March 28, 2025. Na nang Marso 28, 2025. Mo nang birthday ni Duterte. The crowd in Davao City, tanawa, ang panon sa katawhan didto sa siyudad sa Davao for the global celebration of former President Rodrigo Duterte's 80th birthday. Alang kuno sa kalibutano na, nga tibo kalibutan na nga selebrasyon sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ika-80 nga adlaw na tawhan has exceeded 330,000. Nilapas gid ko noy. Nilapas sa 330,000, more than double the earlier estimate of 100,000. Straight to the point. Matod pa ni ining maong report sa Sunstar Davao. Atong acknowledge ng Sunstar Davao may galaki ila man ning report, no? Unya matod pa din sa Binisaya pas ikatulong paragraph giingon. Data from map checking. Ni analagi ning data day sa map checking. Data from map checking, a crowd counting tool. Sa Binisaya pa may galaki ni day kunong datos nga nakuha ining pakisusi sa mapa. Ni ining panon sa katawhan kining tool, kining kahimanan pag-ihap sa panon sa katawhan. Na aday kahimanan ki oy, ha? Mo ni nakadaot ron kana na may kahimanan di na kay dili na ka mabuking ka na gyud mamaka ka karon. Mo bitaw ka nang tinuray lang ikaw kamo Remark, kamo Inday Maris, kamo Inday Ken. Magtudlo ka karon panahon na tinuray lang. Magtudlo ka sa una, professor ka ba? Lahi kay magtudlo ka karon kay sa una, alam, magyawyaw ang maestro, magyawyaw ang professor, ang mga estudyante maminaw na. Pero karon nagyawyaw nimo kinahanglan double check yung kasi imong facts kay kanang imong estudyante mo Google na sila. Medyo karon panahon na mahigala medyo ang maestro ron, maestra, ang mga professors karon, kinahanglan double check yun yung facts na napita kay delikado mabuking kamo sa imong mga estudyante. Ha? Niya naman tanan gun data karon. Na matupad niyo sa report sa Sunstar Davao, ha? Dili ni ato sa DWHP nga butang-butang ha ka sa Sunstar Davao kini nga newspaper. Matupad niyo data from map checking, a crowd counting tool used by fact checkers does not include supporters gathered along Coastal Road, San Pedro Street, Quirino and Quimpo Boulevard. Ang nagsuwat nini si Limuel Santa Maria sa ilang reporter sa Sunstar Davao. Sa Binisaya pa di ay inday kinduna na di ini kining datos gikan sa pakisusi sa mapa. Kining usa ka kahimanan sa pag-ihap sa panon sa katawhan. Maihap na bisa ka ng drone day. Lupad drone ano? Paglupad ng mga tao na. Tanawa na gusto ipakita na gusto sa kaning mga tawhan ako kanay. Dili madag sa 60,000 gani oy. Dili madanig sa 60,000 gipaihap mahigala sa kinini ang crowd counting tool. Ako to magyud ko sa Sunstar Davao gyud, no? Kini ako di man giningon nga butang-butang ng istoryaha mahigala kay naaman. Na-report man mahigala sa usa sa mga kasaligan gyud nya newspaper dito sa Davao. Kining Sunstar Davao. Kuan siya kinini ang sister company ni Dai ning Sunstar Cebu. So, ilang report gayod nga ilapas di ay sa 330,000 kining mga tao sa Davao pa lang na. Davao pa lang nga report ha. Dili pa ni nationwide kay kanjin pahardo may galang masang nationwide sa tupa tibuok nasod ko no. Dunay 240 ka mga rallies, ilang na monitor. 60,000 ra kuno ang panon sa katawhan. Tanaw na ko mga higala bida na alanganin gid taon si Jean Pajardo ini. Brigadier General Jean Pajardo. Tanaw ko mga kaigalan sa ako na yon basic arithmetic ra man na ato ikumpara. Tanaw ang gisultin Jean Pajardo 60,000 ang nagather ko dos tibok nasod. Unya ang sulti mahigala sa Sunstar Davao. Ginamit mahigala kining map checking kining crowd counting tool. Ginamit nila. Kaya kung drone, iglupad sa drone, day, pwede man ang crowd reading na mo, kung ka. Doon na kay crowd counting. Mo count na siya, mahigala.
high-tech na magudon, hindi na kay ta magkapamakak yun panahon na. So, si Jean Fajardo karon bisa mismo ang iyang, kinis Jean Fajardo day pila kay edad ani day, tingali mga 50 tahon no? Ibutan ta mga 50 tahon, more or less, kay 56 ang pulis, mo retire naman. So, active man siya, butang ta lang na sa mga, tanaw siguro na ko, nanis siya sa mga late 40s o mga 50s baka anak. So, ang mga anak ini, posible og sayuning naminyo, mga dagko-dagko ng mga anak ini. Mga dagag ulitaw na or baka naminyo na doon ay apo na ni. O nadugay-dugay ni kaminyo ang anak ni nanay sa mga elementary high school. Kanang mga idara indekin paspas kay maayo na sa technology. Duda ko moingon ang kanabang ang anak bitaw ni Jean Fajardo umoy moingon nga mami kanang akong gitan-aw baya sa kining map checking kining crowd counting tool mami sayop nang imo mami oy. Way problema mo na makoreksyonan ka sa ubang tao medyo okay pa na pero kanang imong anak mismo mo koreksyon nimo imong mga umangkon imong mga kuan nya mga classmates sa mga anak ba mabuli imong anak dito sa eskwelahan nya taka ron ni mami ihapoy kaklaro sa atong kuan naman tay crowd counting tool pataka man na imong mami diha ihap. Medyo alanganin yun. Og moingon na po Jean Fajardo nga anak, pasensya na nagisugo ko sa Malacanang na. Moingon ko mo anak siguro nga mami kanang tanawa po nagsugo sa Malacanang mami o di ba ta mauwawan mami? Kini klaro magini, ha? Ako mo to magyud ko ining Sunstar Davao nga ilang report. Inday ken. Although na-report na po nila to sa RMN Davao, pero kini ba, sa newspaper na ko gikuha kini, kay, klaro man, ingon man ang newspaper, Davao lang, wapay, dili pa nationwide. Ang kang Jean Fajardo, ingon man sa, kung ikumpera ingon Jean Fajardo, ang binigay sa ating datos ay nasa around 60,000 nationwide. Ang gihatag kuno nga datos, na kuno sa 60,000 kuno, nationwide. Wapay labot worldwide kay dito sa Netherlands, sa US, dito mahigala lain lugar nag-birthday celebration man sila mahigala ni Duterte nagtapok-tapok man sila. Dili lang sa Davao lang. Pero ang kang Jean Fajardo sa tibok nasod sa 60,000. Sao man niron nga ingon man ang Sunstar Davao pinaagi sa ilang map checking kining crowd counting tool nga lapas sa 330,000 oy. Ato tiwaso gisgot ron mga kaigalana. Dili ba ka mauwas Jean Fajardo ni siya mga anak, no? Straight to the point. Atong balikan mahigala kay mahikatawa man sa tayo ng Jean Fajardo. Ang ako ba, unsaon ka niya pag-explicar sa iyang mga anak, no? Iyang mga umangkon, nga mga tiya niya ba nagtiya ba nga tita o auntie, tita, unsa ba nang pagkaihapa tita? Mami, ano ba, no? Tanawa, ang naong yung tao ni Jean Fajardo, no? Di sa pag-ingon nga nanaway ta sa physical. Dili man. Okay man. Pero murag, nag-uulo yung naong nga nasulti siya nga 60,000. Murag ibawaan yung mga dili kasultion ba? Murag bitaw, kada bitaw naminyo, bitaw nga kanang napugos, kag tando bitaw nga aido niya, gitiunan ka ba? Magulanon tawag naong si Jean Fajardo. In fairness, si Jean Fajardo nang tuo ko nga kanana ang Sharon magdi ka kamamuihapan ang kuana. Bisang di man kinahanglan og graduate kag PMA ana. Di kinahanglan graduate kag PNPA. Bisang ang Girl Scout, di kinahanglan pulis ka. Girl Scout og Star Scout ka mao ana. Kay kana may gala basic arithmetic ra man na. Sumo kana nga ko ba unsaon man niya pag-explicar ka sa iyang kuano? Sagdi na lang ubang tao og kana na ang may ka 60,000 naman murabag pwede man namang ilaray lang taan sa ubang tao pero kada ba way bakak bitaw kana bang tinarong ta ba no o atong real talk bitaw ang ako nabalakan unsaon man pag-explicar ni Jean Fajardo sa iyang sakop sa iyang pamilya unsaon man pag-explicar nimo ana gawas og mga sakop sa pamilya mo abibal na po nimo payo nya pila mami 60,000 nga sige 60,000 mami kaning pero kini bata la bagyod labi pag elementary high school di ba naman makak dai moingon gyud mga bata mami naa naman ay Google kuan mami oy naa naman map checking kuan mami naman ay equipment ngani gikot mo sa Davao gani Sunstar Davao mami medyo alanganin gyud mga kaigalaan no in fairness may galan Jean Fajardo taon murag kaingon ka
Iya bago ka ni mga higalang isimit pero tanaw ko gisugo ra gini day. Giinan lang mga kanang estimate na mag-rally para kanang Duterte ipagamay lang na. Unya kita ay mag-rally nga na okay, ipaburot lang. Lisod man ni kayo, ang ako ba nga kananaang okay na lang sige. Istorya ka na ang ubang tao manaway nimo pero ang ako ba ang imong anak kanang imong pamilya bitaw mismo may maingon nga mami ko mga classmates sa gid sa eskwelahan oy gisaway ko dito nga di ko no kay ka ako mami di ka mamuihap. Kay tiya mo na may gala ko moingon ko kanang Kanjin Pardo aton tugutan ganing iya god sa dili patamo to Sunstar 60,000 kuno nagrally nationwide. Davao lang daan, 330,000 na god. Pero yan gusto niyang ipugos nationwide. Sa ito ba ka ng 60,000 divided by 240. Kaya mo sa 240 to be exact ang rallies. Sa ito pa, kada rally doon ay 250 ka mga tao. Timan ay ka ng 250 ka mga tao. Kato na, nakasuway nagkitiring. Nga mo, kuhan ka kitiring. May ka 120 lang, 120 heads, na ba? May nga kitiring, sige, kay libre na nag-eleksyon. Kagamay na mga kagalaan. Umuwi ka kitiring, mapakitir ka mga 240 ka mga 250 ka mga tao. Pila ba na nga og sa classroom pa na mahigala 5 ra man na ka classrooms. Nga doon na kay estudyante tag 50 ka estudyante, 5 ka classroom. So imo nang ipa appeal og flag ceremony diya sa flagpole area gamay ra kanang pudyot. Pero ang flagpole area og daghan tao na dili na 250. Di man 5 ka classrooms. Sa ito pa sa ka building nga doon ay 5 ka classrooms, mao na 250 ka mga tao. Ug daghan na jampak na naa, naghuot na di na gani mga higala murag di ka tagakan o dagom. Unya imong ipugos nga mora na tao. Adios, mismo ang imong anak, ang imong sakop sa imong pamilya, imong mga umangkon, anak. Mangutana mingon nga idol unta ka na mo mami pero unsa man di naman magkadimao day ihap ni. Mapiktaran ang mga nag-idolize nimo. Mapiktaran, no? Kina to batugan na ta sinuod ba kay liso magkay mamakak ta mga higala ning klaro man no? Ang Davao lang gudaan, tanawa lang ang pictures Davao. Tanawa pictures Davao names be. So do na day mga higalay mo basa ani. Mo na gitawag may galag map checking kining crowd counting tool. Oh? Ano, kuman nila. Kani nga crowd. Asa man to pictures crowd dong. Pwede day mabasa? Oh, nano? Kanang kadaghan. Kanang kadaghanaw na mga kaigalaan. Og mapakitir ka na, tikman niya, mapakitir ka na og mapakitir ka na og 300 ka tao. Oy, dili og silbi oy. So ka na akong giingon. Kinis Jean Fajardo may gila Brigadier General. With due respect sa mga pulis na minaw nako karon. Bawo ko naghamag yung tarong pulis. Naghaman ng mga sundalo ang tarong. Kinis lang ipli pulis na gamay nga sa ilang kaugalingon na magkinidatay na pulis na unsa man taon na tong spokesperson sa PNP. Ang pulis po within the PNP makasnabot naman sila kay gisugo ra pod lagi. Ang problema ana kanang sakop sa imong pamilya, labi na kanang inosenteng mga bata. Unsa man nimo nang mga inosenteng mga bata? Unsa man nimo pag-explicar na mami wa gid na mamao na imong pag-ihap mami. Diha nimo masuta mahigala ang kanabang kabaga sa mga tao nga nipakita sa ilang suporta ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa birthday. Unya kana mga higala usa kana kabuta nga at least malipay ta ba nga kadtong mga tao nga supporters ni Presidente Duterte o kadtong mga tao nga kwan lain-lain maguta mo respetar man lang kita sa uban kay lain-lain man lagig opinion lain-lain man ta nakita ang mga nakakita mahigala ni Duterte nga tarong malipay sila kadtong wa maka para nila dili tarong sa Duterte di sa malipay ana kay sa ako nang gingon lain-lain man gyud tag pananaw tanawa ha unsa akong example nga lain-lain tag pananaw kini landaan ha kining pamahayag ni Marvel akong balikan mo na moingon ko nga
daghan ang mga tao nga nisuporta ng Duterte, daghan pa gyud ay mga tarong nga nisuporta, no? Kay mo lang gingon mahigala sa kana bitawon 12 ka mga apostoles, do na gyud Judas usa, pero at least ang 11 tarong gyud, ha? Nitarong gyud ang 11, gahapit naman ron si Semana Santa. May isgutan ta man gini mga Judas, kini mga apostoles, no? So at least bisag do na toy Judas dito nga usa, mas daghan ang tarong nga mga apostoles, ha?